Hi guys, diyan nasad mi diri sa Friends or House Club guys na. Kaya na nasad mi diri palikon. Gikan na mi dito sa Biastar. Diyan nasad mi diri sa Friends kay napay kuwang guys. Dara kong kuyog oh. Hi. Hi. Maglilibog naman po taan ni guys. Kung saan na po atong mapilian ani. Nagpa-cute. Maglibog na taan ni guys. Kung saan atong mapilian. Kitungod sa kadaghan no. Nice mga jacket. Wow. Wow. Pila wow. Ikaw na naman. Asa naman. May white oh. Kasi kuwang mo oy. Ato sa nang kanan ng kuwang. Ano na. Tawa sa ang imhang kuha. Ano diri guys, ang kuha guys no. Friends diri sa Toledo. Diri guys kay way lain kon ba. Oh, kitara. Ano diri guys. Kadako sa ilang friend. Oh, na biscuit oh. Ayan. Dahil lang mga guys. Dili deta aning kati guys para pang sabon sa puti no. Kuha mo lotion. Ah, wala diha. Oh, sabon oy, unsay? Sabon mo. Safeguard. Safeguard lang or Ano lang ginarto? ha? Ginarto